balik ko ang pagbasa sa Salmo 54 ug sa Salmo 67 nga nag-ingon ri sa Salmo 144:15 nga ang mga mata sa tanan ginatutok kanimo Ginoo. Sa Salmo 67 bersikulo 2, patinduga ang Diyos mga hanaw ang iyang mga kaaway ug sila nga nagdumot kaniya malayo sa iyang naong. Nga klaro kay ni maigsuon nga kung magsimba tagay sa misa nga ang pare nagtubang sa misa, mahimo na kitang kaaway sa Dios ug usas na nagdumot na sa Ginoo kay mipalayo naman ta siyang naong. Kung nagpalayo ta sa naong dili ni gud ta makaila. Nga prove nga dili ni gud ta makaila maigsuon kay nam gimabasa diri sa San Juan 10 bersikulo 14 nga nag-ingon may gyud diri nga ug nakaila ako sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Nya prove man ni maigsuon nga wan agi mo kaila ni Kristo kun asa sa simbahon, asa ang simbahan asa sa saludhan. Kay daghan na kay kung gipungutana ani mga Catholic Depender pa nga nag live sa silang FB ug kanang mga Katoliko nga makigdebate bisag dili sila mga grupo sa o kauban sa mga Catholic Depender. Ako nang gipungutana sila nga asa man ludhan si Kristo, asa may simbahan ug asan to sa simbahon ug asan to makita ang iyang simbahan. Wa gid sila katubag may so ang ilang tubag building, ang ilang tubag ug naa may uban ni tubag ng mga Katoliko. Mo na klaro gyud maigsuon nga kung magsimba gyud sa pare nga magatubang sa lamisa, kanang pare nga magmisa nga dili magatubang dito sa altar, klaro gyud nga kaaway gyud sa Dios ug nagdumot gyud sa Dios.